Maigsoon niya kita karon sa Rubiato family, gimbitar kita blessing sa ilang bay, pero kiniguman sa blessing sa di pa mo kaog litson, importante ang pasingot, no? Paugnat sa kusog kay importante ka na sa lawas, labi na namo nga mga pure lucky. Kami mga pure lucky kinahanglan gyud nga magpasingot kay kainom ba yatag olive oil ganina. Mo nga bisan ka mo mga batanon, mga tiguang, bisag kinsa nga doktor, it's a known fact nga dako og papel ang exercise ang paugnat sa kusog aron nga mabalansi ang atong mayong panglawas, atong blood circulation. Mga karon niakit ay gloves din no mura po tag Manny Pacquiao, no. Kami mga laki mao gini paborito ng mga pure lucky, no. Mga magsumbag ta karon pa hili sa kuan. Ja. Happy Fiesta Tagbilaran.